mga junk shops palibot sa Agora Bus Terminal nga gihimong tambakanan ang kilid sa kalsada. Ang gipunteriya karon sa road clearing operation sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa nagpadayon nga barangay road clearing operation sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City, ilang gitarget ang mga junk shop sa Mambato, Agora sa maong lugar nga halos moabot na sa dalan ang ilang mga scrap. Sa maong operasyon, iyang nakumpiska ang pipila ka truckload sa mga scrap materials nga gipambilin lang kilid sa dalan. Inay mga mentalidad sa atong mga kaigsunan nga kung dili mapahimangnuan nagtuo sila nga insakto sila. Pag-angkon sa opisyal nga dili kuno sayon ang pagpatuman niini tungod sagad sa ilang mga maklearing mubalik ra sab kuno pag-abot sa pipila ka adlaw. Katong gipang clearing monitoron to ug naay magbalik badlungon hantud moabot ang panahon mapulan og mahasulan na sila og di na nila makwinta ilang gasto og makwinta nilang gasto nga dako na di na gid mo balik. Hinon aminado man ang junk shop owner nga si Sunny Boy nga medyo adunay bikil sa ilang plastar tungod na alang sa kilid sa dalan. Apan mihangyo sila og pagsabot sa mga taga-barangay. Nay ban nga katunga ba nga uyon nga dili dapon. Pero ila man ang buwan, kuan lang dapon to sir, sabay lang ta sa ila. Para sa kayuan sa tanan. Nalang ta sila pagsabot sa muwa nga mahura dapon biya mong panginabuhi. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.